Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning. Good morning, Day. Good morning. Morning, Aileen. Di ana pod Bisalyana. Kamusta mo? O magpasalamat sa labang makagahom karong adlaw. Lunes ron. Masig matingamo nga pila ka adlaw ko wa ko'y vlog kay wa ko sang kuan kondisyon kay Nanahilin. Good morning, Nailin. Good morning, Day. Sa kaning mga problema lagi daghan nga Buntag na raw, Nailin. buntag na. Nakaroon kanana po ko nga mag-vlog. Kay ning siga ng paglangit, wa naman masigig dagok ag langit, wa naman masigig hilak. Bitaw, kamusta na mo? Shout out day ko ninjong tanan, katong tanan ng comment sa hang vlog. Di na mo natagsa-tagsaon. Amping mo diha, God bless ninjong tanan. I love you ninjong tanan. Love you po ko, Nailin. Oh, I love you Love tanan. you. Oh, Ate Lilian kuno ka Aliana. Ka Lilian Anthony, family kuno kang Aliana. Oh, katong sa tanan katong nag-comment sa hang mga vlog, katong tigsubaybay sa hang vlog. I love you ninjong tanan. Pasalamat I tas. love you nung tanan, Nailin. Oh, I love you ninjong tanan. Magpasalamat sa mga kagahom karong adlaw. Nakamata pata og nakapitik katong kasing-kasing og naglurat katong mata bitaw. Kamusta mos ninjong tanan? Nailin. Love you, Nailin. Las Aliana, karon Lunes, miski na pa sa Aliana unza, dayno. Og si Mama Ale, hapit na mo uli. Kay July, hapit naman natunga naman ang July. Muli na siyang mama siyang birthday. Kay arang mingawan to siyang mama Ale. Di arang imong dalaga dia. Sa dumi deles bay kay mamlay siyang ligabuntag, mawito siya nga og mawa ko ring bay, mingawon siya na masig panawag kay nigmata ni ja, nigbako din na siya mo dito sang nataran. Magdudan-dudan ko, Nailin. Kay magdudan-dudan ko nung siya. Ato sa kay kuan may istorya sa tang Mama Ali. Ma, Na Mama Ali, nas Mama Ali mo uli. nasa ka mo uli, ma. Muli nas mama sunod buwan muli na na. Og si Rasmire. Kamusta? Og si Ma'am Gaga. Panda, baho. Asili. Nailin. O Esquadro, kamusta mo dihang taga Cortez? Unsa naman diha? Kamusta naman sa tang kuan diha? Wa na ba yung mga kuan diha? Di pang COVID bitaw. Sa kasaron COVID may isutan. Nailin. Rosemary. Rosemary. Mo na to ang gaingon. Sa tanang nagsubaybay sa ang vlog, I love you yung tanan. Di na mo Love you po tagtagsa. nilang tanan, Nailin. Di na mo tagtagsaon kay kay bawo na mo kinsa mo. Katong nagpa-shoot out wa ko makalugar og subaybay sa mga tagsa-tagsa pero ha na mong gilanggop lang mo na tanan. Kamusta mo yung tanan? I love you og amping. Ang Ginoo. Love you ko, Nailin. Ang Ginoo maguban karon na ninyo og asa mo dapit lugar. Tong tos lang nasod. Tos Canada, tos Amerika, tos Japan. Kamong tanan ang giampo mo apel. Especially si Beng Parol og sa iyang anak og si Ma'am Mimi Anyasco. Kamusta naman ka ma'am diha sa Hong Kong? Hinatonta nga sa imong kabisi hatagan gyapon kag kabaskog sa Ginoo sa imong kabisi. Kitang tanan busy matang tanan pero ang Ginoo diha to makaliptan. Karon di ay kita-kita laman taon sa og sa imong mahimos Aliana karon. Diha sa Aliana. Ya, Aliana bitaw. Kita-kita laman taon sa. Bye-bye ko, Nailin. Oh, bye-bye kuno, bye-bye kay mangwan sa mi, mangapis sa Miss Aliana kay kuan pa manggod ron. Alas 5 pa kapin. Aw nangapin day ka. Kuyaw day lupig dun ko dimon. Kan kasuman day? Aw kan kasuman. Lagi na. Tawag rabas ng kuludo. Yung tawag ko sa Dodo, ganiha. Kaya nangamustang nanay, no? Gimingaw ulit Dodo. Nila, koy. Intay gimingaw, Nailin. Si Dodo, gimingaw ni nanay. Ikaw, gimingaw kang Dodo. Ate Ria, Gimingaw. koy. Gimingaw pag ka. Basin manawag to koy yun sa ato labang ngaton, katang patawagon. Kaya atong pangutanos koy, nga nung wala man sa nag-vlog. Nga gidang subscriber hinoon daghan patos hinoon wala man ko kita sa vlog no kay bawo nga nung wala nag vlog sa isang rason ko nga nung wala nag vlog ko naman mag vlog ag isang
Subscriber daghan naman. Sayang ron dyan channel. Mas daghan pag ang subscribers. Kaya ang subscriber, wa man mutulin. 3,000 raman kapin. Nagkuy-kuy 4,000 naman to. Nasama na day? Nasama na? Man. Ay, wa man. Das Aliana. Good morning, Aliana. Good morning. Good morning. Good morning kuno. Good morning jung tanan. Ingus Aliana. Good morning nindong tanan. Oh, I love you jung tanan. Oh, good morning. Kita-kita laman tayo dyan. No. Bye-bye. Bye. Bye-bye kuno. Mama. Tanaw lagi ito sa mama ni mo dan. Dasung doon dia. Libre suman. Mga pi. Ay, salamat. Kay ano bisa nangapis nang ka. Suman ko. Hali day. Ikaw day. Ini basa na basa. Suman ko din tipli. Nanay mo suman ko din hawi dia. Jab ta suman tilaweg ang suman. Dali day. Day mo day. Dali. Yang suman mana? Nanak ka nang sumana. Tak na. Sa tay sugsugan. Basagi ang sumana te. Ano yung suman gitu dah? Nalagay niya kay naturokan utron na. Samat na. Sa Eliana dia, di mo ni mo kagkuan suman, mga pisa ko, di amang ko suman dia. May isang kape stick, kaya ako raman lagi dari. Da, Nailin. sa kami sa Eliana. Da, di masundun, taga suman. Mula nilang pamahaw na ning among kape, da ng pamahaw. Da sa Eliana. Kaya natagaan ng kuan dia, biskuit kay, di ba na mo kagsuman nila biskuit, kami hindi, day. Kami lang sa siya na kami hindi. Tagaan ko mga nahiling mo. Kayaan kong nailin ma. Ano may gatag? Kanyo. Kasi mangingon. Salamat nailin. Kamat day na, panalingkod. Kaya mamainit sa ta. Risa nailin. Abrihan sa. Abrihan. Lisod lagi ni hangkuan karon kayo ako tripod saan naman ni day. Di ka kabre? Di mo kamot, di ka kabre day. Sa sila. Kasga. Dili. Kasga kabre, pero makakahan ka. Di ka kakaon. Di ka mga kabre. Kasga. Nagandang kamot, di din sila makabre. Bawa na siya. Hindi. Dili ka kabre. Ha? Kabre kay. Nga na pag-kabre. Nabawam day food ko. May gunting day ikaw. Sila sa maali. Maili, na mainit na may dito na kapikas. Ako daya. Apa ka? Mala. Bala. Pagod ka. Ka magkape? Kape. Kaya wag ang tuman. Salami. Tasig students gawas. Kung di ko ka to Ang kuanan. Kamu dukun tas sum. Lagi. Oh. Di kami naghamag ng Milo. Ano giinom? Ano na? Sabog nga rin. Mainit na yan, no? Hunan. Lako lagi nga rin. Nag-block mo si Aliana. Nagkapi na kanay? Pagbalik ko na sanay. Ha? Papa. Kali ka na Ikaw, tay. Ririk. A few moments later. Namagod kay alagaan dari. Isa may mag-alagaan, be? Mga kalapate god. Kalapati. Kalapati naman di ay. Dami, yung vlog ka rin kalapati. Kapila na ba ka ng sweldo, Koy? Saray? Pila mo yung sweldo?
Nailan, Ah, agi mo utang. utang. 200. Kaya mo nang panigas 200? Nadi siya utang. Muli mo ka? Nadi siya utang. Lagi. Imay na kay baylo ni siya. Hindi siya. Anda mo Hindi kulit. muli. Ah, Muli ka? Mula mo sa tanan ko. magan si Balikod ka. Sa. Mabili na pagkadari nagbalik nila. Hindi, kaya naman ko igi. Ariglat. Gisulduan de ka? Di. Hindi. Wanong gana, inig mo dako na. Og mga anak na og mga itlog ng kalapati kay mudaghan na ang ga. Nagkadaghan kay namay daghan na rin magkuhan. Malit. Hindi. Matumis O kasi taglaran. tuli, nay. O pa'y tuli. Ayun. Pa. Hala, way tuli. Uli dali, kay patuli ka, Dr. Ben. Mas Raul. Matuli man na Raul. Nga nung walang patuli. Pila na di ko, ikoy. Napo pa noon. December. Napo pa ko na. Pila ka bukalapat eh. Pila ko nung kakalapati mo balik. Gialagaan. Duwa ka ba, Gio, kita kalaki. Hindi, hindi ko lang mo nga rin. Pagda. Anda, uli ni mo kasi magbantay diha. Namaya mong bili na mare. Pagda kalapati ko, hindi ko lang. Gani ang tanto dun diya. Hindi, ang imong vlog, ang imong channel, kisa may ning puli. Aday. Di. Nakita na. Tiyaw, di mo to pwede malimtan. Ipasunod to glain, ipasunod to ni Juan. Ganit. Ganit. Sayang laman. Ha? Sirab. Sak, Ang cellphone ko nagbuba. sa but-but. Ano pa daw ni? Lagi, giyagong silang anak na si Adi. Sayang lamang na imong channel. Daghan ra ba kag Dagon sa kay. Katong bata na isa. pila may subscriber ni mo, koy? Bila ko Kaya yung naigo magkaman sa poste. Pila na may imong subscriber? sakil bang Hoy, pila na imong subscriber? Naman to kapin. Na 4,000, wag ka 3,000 ra. Ang ginay naglag. Ha? Sige pa di ka Rungalan. Sige. Sige, wa edit kay wa man ka. O bitaw tanawa ang vlog, di ba wa edit? Tanaw ka sa bag ni tanaw ka mananaw ka sa bag ni Purami. Tanawa ka mga vlog, wa edit. Kita manggani ko sa para may katulin sa tayo pang kanabani. Dito baha. O da aga wa ka kita, wa may edit aga ah. Sa katungkuan nangalig mig dagat. Kita ko to. Des Lunes. Ang tuloy. Sige na koy kay Juan. Ay na ko kay magdingan sa kukoy. Babay na koy.